Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Siri 47. Ash Wednesday o Valentine's Day kagahapon, giulagway sa Cebu City PNP nga hapsay og malinawon. Skywalk sa Osmeña Boulevard gisugdan sa pagdemolish aron mapadayon ang Bus Rapid Transit Project. Off-site registration alang sa eleksyon sunod tuig ipatuman karong sunod buwan sa Sugbo. Babae nga nagpailang adunay koneksyon sa BIR nadakpan sa kapulisan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Siri 47. O karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo mihulagway nga malinawon og hapsay ang Ash Wednesday o Valentine's Day kagahapon. Tungod kay way dagkong krimen nga nahitabo gawas lang sa grabing traffic nga sinati sa syudad kagabi. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Hugot ng gimonitor sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo ang mga kalihukan sa Valentine's Day nga nadungan usab sa Ash Wednesday sa simahang Katoliko nga tungod ani daghang nga mga pulis ang gipakatap sa mga dapit nga dunay daghang nga mga tawo nga nagtapok. Mato ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga wala sila makatalag dagkong panghitabo sa syudad gikan sa buntag hangtod na sa pagkagabi. Nabantayan niya nga nilang pagkagabi midaghan ang mga tawo sa mga kananan ug sa mga malls gikan nga nanimba subay sa pagsugod na sa Lenten season. Kagahapon nga activity, the celebration of the Ash Wednesday og sa ato ang Valentine's Day, kuan jud ka na peaceful jud kaayo. Sa akong gikaingon, sa when it comes to crimes wala gid tay na ano, except lang sa mga ginagmay nga mga krimen, no, natin mga ginagmay nga krimen, but not very kanang murag kuan jud kaayo alarming or anything nga makakuan ba sa atong kuan. We only have one natin mga physical injury, but gamay ra gid siya kaayo din. Again, no major crime nga nahitabo ni anang mga panahon. Niangkon sa Rafter nga ang nakita lang nila nga problema mao ang grabing kahuot sa dagan sa mga sakyanan niana ng pagkagabi. Sa buntag pa lang nasinati na ang kahuot sa traffic sa gawa sa simbahan ug misamot na kini nianang painguna nga mukilom-kilom din ang mga tao na ginahinay na sab ug adto sa mga restaurant sa sulod sa mall. Sa buntag, no, morning, I think morning and afternoon and evening ang bulo sa atong traffic dito sa atong mga simbahan tungod sa pag-celebrar po sa start na sa ato ang Lenten season. But after ana, usually manggod mo Valentine's Day, no, kanang nasabay gid ba, no, ang nasabay gid ang celebration kagahapon sa atong Valentine's Day o sa ato ang start sa ato ang Lenten season sa atong Ash Wednesday. So nakita nato nga murag bugat-bugat yun ang trapiko gahapon. Pasalamatan sa kapulisan na publiko nga misanong sa ilang panawagan nga dali mag-date sa mga ngit-ngit nga dapit sang nagtilit ng lugar sa Dakbayan Sugbo ang dunay mga personel nga gipakatap. Arnold Bustamante, CCTN. Skywalk dool sa Fuente gisugda na sa paguba aron mapadayon ang proyekto sa Bus Rapid Transit. Mga motorista nga mopaingon sa downtown area gididan una sa pag-agi o gibalhin ngadto sa Dalan Ramos sa Dakbayan sa Sugbo. Ang kasayuran nihatod ni Shariza May Uy.
Gisugdan na ang pagguba og skywalk nga nimutang sa Osmeña Boulevard aron nga mabutang nasad ang bus stop terminal sa Bus Rapid Transit. Matud ni Konsehal Jerry Guardo, ang chairman sa Committee on Technical Infrastructure, nga gisugdan na sa kontraktor ang hinay-hinay nga pagguba sa skywalk ug gibutang ngadto sa Southwood Properties ang mga dapat niini mamahimo pang mapahimuslan sama na lang sa atop og mga bridge nga mamahimo nga himuon nga footbridge ngadto sa barangay Inayawan. Dugang ni Guardo nga gitinguha nga mahuman ang pagtangtang sa mong skywalk sulod sa tulo ngadto sa 5 ka adlaw. Kasi masalbis na ito na part sa kanan sa skywalk. Momentarily, ato sa ibutang dito stockpile dito sa SRP. And then, panahon na ito unsay kung feasible na options nga pwede ba siya may-usable, mahimong functional, mahimong footbridge nga to sa SRP. Tungod ani gilauman nga masinati ang grabing kahuot sa dagan sa trapiko sa pipila ka adlaw sa syudad sama sa uptown area paingon sa Colon ug Mango Avenue. Gahangyo niya ang publiko nga sabdon ang gobyerno alang sa maabot na unya nga unang world-class transport system dinhi sa nasod nga dinhi sa Sugbo gibutang mao ang BRT. Well, expected din na siya, no? Kay there's a major thoroughfare man ko diya, and then wala man kitay laing alternative. Ang gusto mo gud nato nga madali ba, so madali ang pagtrabaho. Then kung ato ning dalion, of course someone must have will sacrifice. So muna nga atong ang request contractor i-block ang kanang section para paspas ang ilang trabaho. So they can work 24 hours a day, daytime and nighttime, para dili kayo yung kadugay ang pagsakripisyos mga tao tungkol sa grabe nga traffic. So kung ato magong hinay-hinayon ang trabaho, kasi naikuhan during Sherry Zamay-Uy, CCTN News. Kapitolyo mopalit og mga luna aron palapdan ang Bantayan Island Airport sa lungsod sa Santa Fe. Subay kini sa tinguha nga makabiyahe ang mga commercial plane sa isla sa Bantayan. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nakikita si Gobernador Gwendolyn Garcia sa 63 ka mga tag-iya og luna doon sa Bantayan Island Airport sa lungsod sa Santa Fe. Kini aron ipaybaw ang ilang intensyon nga paliton sa Kapitolyo ang mga luna sa palibot diin palapdan pa ang tugpahanan sa mong isla. Sa kasamtangan ana sa 1.2 kilometers ang gilayon sa runway sa mong airport human giablian ng tugpahanan niya tung Abril 2023. Apan kinahanglang padak-an pa ang runway sa airport aron makaagi sa hingpit ang ubang commercial planes gikan sa mga airline companies sa nasod. Maong palito nila ang luna ilabi na sa barangay Balidbid ug Okoy sa presyo nga ilang masabutan. Primero na ito pag inugurar diha, kadtong duha ka eroplanong nangabot nga ni karga og mga 50 or 60 bato, naglisod og land. Now, this mauning mga klaseng eroplano nga gamiton sa Cebu Pacific or sa Philippine Airlines or even Air Asia. Nabantayan sa ilang meeting nga adunay pipila ka mga lot owners ang niuyon sa planong pagpalambo sa tugpahanan. Apan kuno galing magkabikil man sa mamahimong presyuhan, mapugosino ng Kapitolyo sa pagluso og expropriation case ngadto sa korte. These are the facts. We hope, nang hinaot ko, nga dili ta magkaaway-away ani, magsinabtanay ta. Magkasinabot ta, aron di ta kinalan mag-abot og korte. Una pa nini, nakikita si Garcia sa mga airline companies aron pagtanyag sa commercial flights sa Cebu to Bantayan ug ubang ruta. Gawas ga palapdan ng runway, magbutang usabog oil depot do sa Island Airport ug parking area alang sa mga emergency vehicles nga moresponde panahon sa emerhensiya. Gidumala sa Mactan Cebu International Airport Authority ang Bantayan Island Airport. Kaya lang ni Garcia, kinahanglang mailhan sa tibuok kalibutan ng isla sa Bantayan, isip usa sa mga nagunang destinasyon. Ang akong damgo ni ining Bantayan, mahimo kini nga usa ka primary tourist destination sa tibuok Pilipinas.
aron both domestic o international tourists moabot dinhi sa bantayan. Mahimo na kining inila. Dili lang sa atong nasod kung dili sa tibuok kalibutan. Ian Navarro, CCTN News. Giablihan na sa Cebu Provincial Government ang 7.4 kilometer nga circumferential road sa isla sa Kinatarkan. Gigahinan kini sa Kapitolyo og dulan 40 milyones peso sa second phase aron matuman ang dalan nga naglibot sa maong isla. Tungod niini, nakumpleto na ang pagpatukod sa maong dalan human gibuksan ang first phase niini nga niadtong June 2023. Ang Kinatarkan Circumferential Road maoy magsumpay sa barangay Hagdan, Bituon ug Langob. Mato ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga makatabang ang maong dalan aron mulambo pa ang turismo sa Kinatarkan Island. Siradaan sa Cebu City Transportation Office ang bahin sa Osmeña Boulevard paingon sa Arlington Pond sugod karong adlaw. Kinisubay sa padayon nga pagpanangtang sa mga debris o mga semento nga giguba gikan sa skywalk nga duol sa Osaka Mall sa Puente Osmeña. Gibalhin usab sa CCTO ang ruta sa mga motorista nga paingon sa Colon area nga mamahimo na nga moagi sa Dan B. Rodriguez, ingon man Dan F. Ramos. Samtang ang mga motorista nga paingon sa uptown area, mamahimo nga maka-right turn paingon sa Arlington Pond, dayon left turn paingon sa Dan F. Ramos ug mugawas na paingon sa Osmeña Boulevard. Giawhag sa CCTO Road Management Office ang publiko sa pagpataas sa pasensya ug pagsabot sa gihimo nga pagsira sa karsada. Curfew sa syudad sa Lapu-Lapu istriktong ipatuman ni Mayor Junard Ahong Chan tungod sa mga kalihukan sa Aviation Road matag tungang gabii. Mga ginikanan sa mga batang ma-rescue maoy manubag. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Felerca. Striktong ipa-implementar ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang curfew ngadto sa mga minor de edad. Ilabi na human sa iyang nadawat nga report nga adunay mga aktibidad nga mahitabo sa Aviation Road, boundary sa barangay Bangkal ug Pahak, nga adunay mag-drug race ug magpasunata nga lanog kaayo matag tungang gabii. Gustong masiguro sa mayor nga walay mga minor de edad nga maglaroy-laroy gikan sa alas 10 sa gabii ngadto sa alas 4 sa kadlawon. I-implement ang curfew ug doon na may minor de edad. Our marching order from our newly elected barangay captains to implement this curfew ordinance. Sukad ni adtong Lunes, gimanduan na sa mayor ang mga kapulisan nga magbantay sa maong lugar aron sa pagmonitor. Kung ugaling na ay ma-rescue nga mga bata, ang ilang mga ginikanan maoy manubag niini. Sa unang higayon nga ma-rescue, pasayloon raw sa mayor apan musaad sila nga bantayan na ang ilang mga anak. Apan kung ma-rescue sa kapila na nga higayon, manubag na kini sila sa balaod. First offense, muna will inform them na cross those data na ilan na matayin ilang anak. Second offense, manang they will fine, multa na ang ginikanan or guardians. Third offense, same lang yapon, we will file a case against the guardians or the parents for abandonment of child. Niadtong niaging semana, 245 ka mga minor de edad ang natala sa Lapu-Lapu City Police Office nga nakalapas sa curfew. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Musunod, offsite registration alang sa midterm elections ipatuman sunod buwan dinhi sa Sugbo. Kanaw guman pa mga balita sa pagbalik sa Sairi 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, glakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong glakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Balik sa atong mga balita, off-site registration alang sa mga mubutar karong 2025 midterm elections lauman nga ipatuman sa sunod nga buwan dinhi sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gipaambit sa Commission on Elections Cebu Province nga gipangandaman nila ang pagpahigayon sa off-site registration diin lauman kining ipatuman sunod buwan. Dungan kini sa paday nilang pagpangandam alang sumabot nga 2025 midterm elections. Matod sa tigpamaba sa Comelec Cebu nga si Omar Mamalinta nga nakigalayon na sila sa mga mall sa Sugbo aron makapahigayon sa voters registration. Daan nilang nakita ang nahimong paghangop sa publiko sa registration sulod sa mga malls o sa ubang mga establishmento diin nahimo kining hayahay ngadto sa publiko. Apan na doon na sila gisunod nga mga proseso aron magmalampuson ang satellite registration sulod sa mapili nila nga venue. Certain requirements to be accomplished, no? Like for example, ang area, I think more like 64 square meters, and the security requirement dapat safe and secure ang area. Of course, katong other nga materials gaming for tables and shares dapat sagutan na sa mall. Nakigalayon usab ang Comelec Cebu sa pipila ka mga colleges and universities sa probinsya alang sa ipahigayong voters education campaign. Gawas nini dad-on usab sa Comelec ang mga kaymanan alang sa voters registration. Ilabi na nga ipatuman ang Register Anywhere program CONRAP. Kini aron makaigayon sa pagpaymos sa pagrehistro ang mga tinunan. Apil na ang publiko sa igayong masayod sila sa ilang responsibilidad matag eleksyon. There's a possibility nga mag-satellite ta tungod kay mabantay natong medyo mingaw na. Then, mo depende po na sa kung na interested party to send us a letter request nga magpahigayon og satellite registration, then they are so welcome, no? Nang for example kanang sa mga malls, sa universities, sa colleges, mga commercial establishments, barangay halls or barangay centers. Samtang niadtong Pebrero 14, nakatala ang Comelec Cebu og 2,817 nga registration turnout sulod sa maong adlaw. Sa maong gidaganon, ana sa 1,408 ka mga voter registrants, mga lalaki o 1,409 usab ang mga babae. Gian Navarro, CCTN News. Nakita sa Presidential Human Rights Committee nga dili mulampos ang investigasyon sa International Criminal Court bahin sa dugoong kampanya batok droga sa Duterte administration. Matod ni PHRC Director Undersecretary Severo Catura nga dili mulampos ang investigasyon gawas kung mangutan na sila kung aduna bay justice system aron masulbad ang issue bahin sa drogas. Maong giuyuna niya ang ilusad nga Senate inquiry bahin sa giingong pagsinamok sa ICC o United Nations sa soberanya sa Pilipinas. Gitahasan sa PHRC nga muhatag og mga sugyot ngadto sa presidente bahin sa tawhanong katungod. Sa laing balita, usa ka bitin nga nibaliko sa poste sa kuryente nakaingon sa brownout sa sitio Kalubihan 1, Barangay Umapad, Syudad sa Mandaue. Mao na kini ay katulong nga bitin nga na-rescue sa mga barangay karong simanaha. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Alas 3 pa lang kaganinang kadlaw na kasinati na og brownout ang sitio Kalubihan 1 sa Barangay Umapad, Syudad sa Mandaue. Pagawa sa mga tao buntag sayo kaganina, mauna lang ang nakita ang usa ka bitin nga nibaliko sa poste sa kuryente duol sa transformer sa lugar. Gilayon gi-rescue ang bitin sa rescue team sa Barangay Umapad. Dayon gi-turn over ngadto sa Mandaue City Environment and Natural Resources Office kun Masendro. Mato ni Kapitan Reb Cortez, kapin 2 metros ang gitas-on sa reticulated python. Dugang paniini nga moabot gyud sa 6 ka oras ang brownout sa sitio Kalubihan. Tuon niini nga posibleng gikan sa dako nga hawan nga adunay kasagbutan o kakahuyan sa lugar og nangita og pagkaon ang bitin maong naabot sa lugar.
Aso ni Cortez nga mao na kinang ikatulong nga bitin nga na-rescue nila karong simanaha. Ang duha na rescue ni adtong Martes sa sitio Tamarind. Si Architect Araceli Barlam ang pangusa masendro ni awhag sa mga residente nga mo report sa rescue team kung adunay makita nga bitin sa ilang lugar. Barangay, to your barangay. Ang barangay mo rescue ana, mukuha ana. And then amo nang dadon sa si M Sendro mo dala ana sa rescue center sa DNR Sendro. That's it. Don't attempt to do it yourself. Call your barangay. Ang barangay mo report namo para kami ang muhatod ana sa DNR. Ang mga na-rescue nga bitin ang giturn over na usab sa masendro sa Department of Environment and Natural Resources Office. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Cebu City Transportation Office nangayo og pasaylo subay sa nasinating tumang kahuot sa dagan sa trapiko kagabii. Atol kini sa pagsaulog sa Valentine's Day nga nadungan sa pagsugod sa Ash Wednesday. Ang kasayuran hatod de Shariza May Uy. Nangayo og pasaylo ang Cebu City Transportation Office kon CCTO sa publiko tungod sa grabeng trapiko nga nasinati kagabii. Kinuman nga adunay mga motorista o commuters ang nangreklamo tungod sa kalangay sa dagan sa trapiko sa mga kadalanan sa syudad kagabii atol sa kasaulugan sa Valentine's Day. Kiyang konsab ni Raquel RC ang pangulo sa CCTO nga sila mismo wala makasagang og naglisod sa pagkontrolar sa mga sakyanan tungod sa kadaghan niini og paingon ra usab sa susama nga direksyon aron lang sa pagselebrar sa Valentine's Day. Mga ikong apology of what happened yesterday. Kay sa tinuray lang wala na mo mapalagani na ingon ato de ay kadaghan sa sakyanan, ang ulog sa sakyanan sa north area. My apology. Apang giklaro niya nga adunay mga traffic enforcers ang mga gipangmutang gyud sa kadalanan sukwahi sa mga pasangil sa social media nga nadawat sa CCTO nga wala magbutang og mga enforcers. Gani matud pa naabtan pa sila og kadlawon sa pagman sa trapiko aron lang nga matarong ang dagan sa kadalanan. Pili sa pumudawat nga na traffic to kay walay enforcers. Naa ang atong mga enforcers pero wa makaya sa traffic enforcers sa kadaghan sa sakyanan nga nagdungan og gawat unya parehas og gidulngan bagi padulngan. Mapay mang noon usab si RC ngadto sa publiko nga mangita og alternatibong dalan kung makasunod sa naglinya nga mga sakyanan. Shariza May Uy, CCTN News. Gilusad sa syudad sa Mandawi ang kadiwa ng Pangulo sa ilang City Hall grounds kaganinang buntag. Nagkadayang produkto sama sa priskong utanon, prutas ang mahimong mapalit sa mas ubos nga presyo. Aduna sa gipamaligya nga bugas, unlan, detergent ug uban pang mga butang nga nihimo ang mga persons with deprived of liberty diya sa Mandawi City Jail. Si Sharon Mangadlaw, ang officer in charge sa City Agriculture Office, nagkanayon nga plano sa dakbayan nga ilang i-institutionalize ang pagpahigayon sa mga kadiwa ng Pangulo samtang 15 o ika-30 nga adlaw sa buwan pinagi sa ordinansa sa syudad. Mosunod, babae nga nagpailang nga dunay koneksyon sulod sa BIR gi-entrap sa CIDG og nadakpan. Kanaw guman pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Balik sa atong mga balita, babae nga nagpatuong adunay koneksyon sud sa Bureau of Internal Revenue gisikop sa mga sakop sa PNP, CIDG kini human nga ireklamo nga nangayog dakong kantidad aron mapadali ang pagpagawas sa mga papilis sa napalit nga yuta. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nagpatuo nga doon ay koneksyon sa Bureau of Internal Revenue kung BIR sa Dakmen sa Mandawi nga mga igkwarta nito nga muproseso sa ilaga mga papeles sa mga ahensya ang na-entrap sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG Cebu City Field Unit alas 11 nitong Martes sa buntag sa sulod sa City Square sa Barangay Sumangdako. Ang suspitsado nga napusasan kailangan si Amancia Polvera Loreto, 53 anyos byuda, taga Purok Miracle Fruit, Barangay Yati, lungsod sa Liloan, lalawigan sa Sugbo. Unang midangop sa buhatan sa CIDG 7 ng Osaka, Cindy Dico Biring, 51 anyos, nga taga Purok Thunder Timpulok, Barangay Babang Dakmen sa Lapu-Lapu. Aron nireklamo si Loreto subay sa pasalig nga mahatag ang ihag papeles gikan sa BIR human siya makabayad hindi og 50,000 pesos neto Agosto 2023. Apan giun nangayon na sabkinig dugang payag nga mabot sa 1,200,000 pesos aron mahatag na dayon ang ihang papeles nga gikinahanglan na niya. Dinhi na siya mireklamo sa CIDG tungod sa kadako sa gidemanda niini. Tungod dinhi plano dayon sa mga sakop sa CIDG Cebu City Field Unit inabagan sa Sumangdako Police Station 2 sa Mandawi City Police Office ang entrapment operation nga kamahin sa CIDG sa other law enforcement activities. Nag-andam ang CIDG og duha katag 500 pesos nga gihimong budol money nga mo'y itunol nila sa suspitsado. Sa dihang misanong ang maong suspect nga dito sila magkita sa usa ka mall sa Sumangdako ug kuhaon na niya ang iyang gipangayo nga kantidad. May posisyon dayon ang mga pulis sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Randy Corey. Ato sa pagtunol sa reklamante sa envelope nga naa ang budol money, gipatuman dayon ang pagdakop niini. Nakuha sa kapulisan ang usa ka envelope nga gisudlan sa budol money. Nagip na ang duha ka cellular phone niini. Kasong estafa ang giandam nga kaso sa CIDG batok sa suspitsado nga kasamtangan nga gibalhog sa custodial facility sa mga buhatan. Arnold Bustamante, CCTV News. Nadakpan sa bypass operation sa PNP ug PIDEA ang usa ka drug personality nga nabutang sa target list dito sa Barangay Aliguay, Maribohok, probinsya sa Bohol. Nakuha gikan kang Godfrey Tare ang 21 ka pakete sa gituang shabu nga motimbang sa 105 gramos ug mikabat og 714,000 pesos. Lakip sa mga nasakmit ang buy-bust money, cellular phone ug usa ka motorsiklo. Matod ni Lea Alcantara, Information Officer sa PIDEA 7, nga dulan duha ka buwan nila nga gipaubos sa case build-up ang dinakpan o giingong makabaligya kini og 100 gramos matag semana. Upat ang kritikal human na biktima sa nahugno ng ikaduhang andan naso sa kasimbahan dito sa Bulacan. Nahitabo ang insidente sa tunga-tungang bahin sa Santos nga misa niadtong Ash Wednesday. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gitaho sa mga otoridad nga ana sa 55 ang mga naigo human nahugno ang ikaduhang andana sa St. Peter the Apostle Church sa San Jose del Monte, Bulacan. Atol kini sa tunga-tungang bahin sa Santos nga misa niadtong Miyerkules sa Badlis, di natugaw ang mga nanimba sa kusog nga paglagubo. Upat na ang nasa kritikal nga kahimtang diin pulos sila mga senior citizen nga nakaangkon og bali sa lawas ug adunay usa ang operahanan pa. Ang 51 ka mga manimbahay nga nangaangol nakauli na dayon sa ilang panimay human gisusi sa mga doktor ang ilang kahimtang. Apan gikumpirmar sa ilang CTDRRMO nga nagkabsan sa kinabuhi ang usa ka 80 anyos nga lola ato sa paghugno sa second floor. Nasayron usab gikan sa CTDRRMO nga hinimo lang sa kahoy ang ikaduhang andana, maong naguba kini sa diyang milinya ang mga tawo aron magpabadlis. Gipaubos na unta sa renovation ang gawas nga palibot sa simbahan, apan nagpabiling karaan ang sulod nga bahin ug ang iyang mezzanine floor. Sirado sa kasamtangan ng simbahan o gipasusi sa engineering and building officials subay sa mando sa LGU. Gitahasan usab ni Bishop Dennis Villarojo sa Malolos, Bulacan ang mga parokya nga susihon ang istruktura sa mga simbahan subay sa pagdagsa sa mga manimbahay ning panahon sa Kwaresma. Gian Navarro,
CCTN News. Syudad sa Mandawi, giklaro nga walay bomb threat sa mga tunghaan o government offices sa Dakbayan. Kini taliwa sa karatol sa mga tao, matud pa na dawat nga mensahe kabahin niini. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Giklaro sa syudad sa Mandawi nga walay bomb threat sa mga tunghaan o government offices sa Dakbayan. Kinitaliwa sa pagpanik sa mga tao sa matud panadawat nga mensahe kabahin niini. Gipasalig sa kagamahanan nga bakak og walay kamatuoran ang maong mga hulga. Giawhag nila ang mga residente nga magpabiling magbinantayon apan dili maalarma og pagtuo lang sa mga otoridad alang sa tukma nga mga update. Ang Mandawi City Police Office padayon nga nag-imbestiga kung kinsa ang nagpakatab sa maong mga mensahe. Ang tigpamaba sa buhatan nga si Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro nagkanayon nga gilayong nagpadala sila og personnel sa nagkadayang tunghaan og City Hall pag-check og pag-assess sa mga tinun-an. Si Villaro nagkanayon nga nagsugod ang bomb threat kapin alauna kaganina. Human aduna sila nadawat nga screenshot sa message sa email gikan sa concerned citizens. After na found out nato nga dili na siya mao, pero still gipanel gihapon nato because ang Mandawi City Police Office bisag unsa pa na ang mga na-receive ng mga bluff na mga unsa pa na nga mga threat like inani mga bomb threat, we'll take it seriously. So nag-conduct jud tag panel. Ipasalig sa MCPO ang luwas og seguridad sa publiko og magpadayon sila sa pag-monitor sa sitwasyon aron masiguro ang kaluwasan sa tanan nga mga residente. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Abli na ang pagpangrehistro alang sa ipahigayon nga Ironman 70.3 Lapu-Lapu Iron Kids sa uga ingon man ang Reyna Bulacnaran nga may tabo karong buwan sa Abril. Usa kini sa mga kalihukan alang sa ika-503 nga tuig sa kadaugan sa Mactan. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Gisugdan na kagahapong adlaw ang registration alang sa may tabong tulo ka managlahing aktibidad sa syudad sa Lapu-Lapu karong buwan sa Abril. Alang kini sa kasaulugan sa ika-503 nga tuig sa kadaugan sa Mactan. Una niini ang Ironman 70.3 Lapu-Lapu nga para sa mga hantong. Lumba kini sa langoy, bike ug dagan kon triathlon. Ug kini ang magsilbi nga highlight sa maong kasaulugan. Ipahigayon kini karong Abril 21 tuig 2024 alas 6 sa buntag o gibana-banang moabot sa 1,500 ka mga professional nga atleta ang lauman nga moapil gikan sa 48 ka mga nasud. Samtang lumba sa langoy ug dagan kon aquathlon ang para sa Iron Kids. Alang kini sa nagpangidaron og size ngadto sa 15 anyos. Ipahigayon kini sa Abril 20 alas 6 hangtod alas 9 sa buntag sa The Reef Island Resort. Og 300 ka mga bata ang gitarget nga mo partisipar niini. Samtang gilusad usab kagahapong adlaw ang Reyna Bulacnaran kun diin para lang kini sa mga kababayen-an og 5 ka kilometrong friendly run ang ilang daganon. Kini mahitabo sa Abril 19 og magsugod sa alas 5 sa hapon sa Liberty Shrine. Matud pa ni Princess Galora, ang General Manager sa Ironman Group, ang syudad sa Lapu-Lapu haom sa mga kwalifikasyon aron mapahigayon ang Ironman. Una, importanteng na ay international airport nga makatugpa ang mga dagkong eroplano tungod kay diri man isakay ang mga bisikleta sa mga atleta. O kinahanglan na ay labing minus 2,000 ka mga rooms nga pwede mo akomodar sa mga partisipante. Giangko ni Congresswoman Cindy Chan nga kapin 10 million ang ilang budget para sa tulo ka aktibidad aron kini sa pagsiguro nga mahimong nindot ang kaagi sa mga partisipante. Dugang niya nga sulit ra ang magasto sa syudad tungod kay ang kapuli man niini mao ang paglambo sa turismo sa Lapu-Lapu. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Nakadawat og cash incentives ang mga atleta sa syudad sa Mandawi nga nisalmot sa nagkadaiyang panagsangka ni aging tuig. Nakadawat og tag 5,000 pesos ang 154 ka mga atleta nga nisalmot sa Central Visayas Regional Athletic Association kon Siviraa. Samtang tag 3,600 pesos ang gihatag usab alang sa 14 ka mga atleta sa Batang Pinoy tuig 2022. Ang maong mga atleta nakadawat usab og mga medalya sa nagkadaiyang natad sa sports nga ilang gitambungan. Ipasalig ni Mayor Jonas Cortez ang padayon nga suporta sa natad sa sports ug hingusgan pa ang pagpalig-on sa mga pasilidad sa Mandawi aron adunay igong pagbansay-bansay ang mga atleta. Mo kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.